Yaw na bato. Bato, bato, pek. Bato, bato. No, ako lehago. Kabayo, kenzay, hago. Hago na wang. Oh, bagita ako niloy. Tao si Uwan na si Uwan ba? Pasang yung awang. Pasang yung awang. Nakikita? Wala. Sinilas. Ay! Ayay, murag na ang Oh my God! Bijinan. Bayot. Tamil. Kelat lagi.